now officially declare the 33rd Kadayawan sa Davao open. Nagmalampuso ng opening sa ika-33rd Kadayawan Festival 2018 sa tema nga Stand Tall, United, Resilient. Gidugok kini sa daghang mga tao nga niduyog sa formal nga pag-abli sa labing giatangang dakong aktibidad sa lungsod. Gipanguluhan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang engranding opening sa gipahigayong seremonyas. Kadayawan is a celebration of Thanksgiving and a celebration of multicultural diversity here in Davao City. Let us celebrate the beauty of our diversity. Let us give thanks for the blessings our city has received. Let us enjoy all the activities that have been set for this year's festival. Gi-highlight sa subang sinugdanan og panagtagbo ang pagbinayloay sa 11 ka tribo sa ilang gipasigarbong mga produkto, ang mga produktong bunga sa ilang kakugi ug sa ilang panginabuhi. Sa una man good, we gave value to the cruising and how the 11 tribes met. Pero karon siya, ang amuang gihatagan og kanang murag point and focus is more on what made them converge. So that's trading. So karon gi-magnify nato ang marketplace nila sa una, dapadian and tabuan, and then we made a concept na kumbaga hatagan nato kanang bili ang kung unsa jud ang dahilan nganong kinahanglan sila mag-cruise, nganong kinahanglan sila magkita. Nagpahigayon og misa ang syudad uban ni CBCP President og Davao Archbishop Romulo Valles. Gipaabot sa alkalde ang iyang pasalamat ngadto sa tanang mga partners ug mga Davaoeños sa walay puas nga suporta para sa syudad. As we officially open the 33rd Kadayawan Festival, I am inviting all Davaoeños to go out and celebrate Kadayawan. Karong tuiga, mas daghang mga atraksyon sa mga bisita ug mga kalingawan ang giandam sa dakbayan sama sa Kadayawan Village sa Magsaysay Park, featuring ang mga traditional houses sa 11 tribes, pananam food hall, hiyas sa Kadayawan, indak-indak sa kadalanan, pamulak ug pitik sa Kadayawan nga maoy mga highlight events. Alang sa Kadayawan 2018, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN, Aimee, Guinita, Tatak RadyoMaN.